Mabungahong kagabhion mga igsoon na grocery data ganina mga igsoon alang sa atong mga pinalangga nga mga piniriso. So daghan atong gipalit diri igsoon para malipay sad sila ba kay kinahanglan man sa nila no. Kumpleto ni mga igsoon no. Unya na mga bugas basta tanan kumpleto ni, and then pag-abot sa church ato na siyang giripak. Atong gibahin-bahin gisulod na tong silupin mga igsoon, na may timbangan na to dari atong gitimbang ang bugas igsoon, tanan ni kumpleto ni. Unya ang kani manggod igsoon ato lang ning gi-share ang blessing gikan sa Ginoo para sad sa uban nga nanginahanglan kay wala may atua no. So ang source sa blessing si Lord, so ato lang gi-extend ang blessing nila. So naari may diri kay naami hatag grasya wa si bitaw kay gabi nadunggan yun ako rin, nagwali raman ko, niya murag sige, bitaw wali niya, way, mga kuwang, sige lang tagkaon sa spiritual, karon sa physical na sani, no? So, na may grasya gikan sa Ginoo niya, ang rason nga nung panalanginan ka sa Ginoo, kay aron mahimo sa tang panalangin, di ingon nga pumpumo na to, nga tuon ra ba, no? So, once ato ang ihatag, or itabang sa uban, basta naalang tayo ikatabang, atong itabang mga igsoon, mo na ingon nga, mas i-bless pag kita ni Lord. So, kaning naa na mo dala diri nga grasya gamay ra gud gikan sa Ginoo nya amo sa ning extend kay ako nagtuo nga ang pagtabang sa mga karihan nyo tabangon jud kay mo sama ra nga nagpugas bitaw pud tani og dinhi sa tabunok nga yuta kay angayan jud mo deserving mo tabangan no. So mao na kay di mo kabalos nako mayon ang di mo kabalos sa mutabang kay ang Ginoo mo balos no, kaya nakita sa ko ninyo mga need mula pinanako na dunggan nga na daw uban diri nga mura di kay duawon kasi naay uban diri kay duawon ikaw og diri na po no na ba basta dili kayo kunon ba nya mo sundian po ni Virginia mo na nga nami diri mga igsoon nga naampon ni mga kapulisan nato kay bawon mo nga naamo ni naako ning station called as their PNP life code. So mo extend me sa gibiyan ra po ni sa Ginoo amo lang kuha ninyo ba? I-extend ang blessing magikan sa Ginoo. Isip pagpasalamat sa Ginoo kay walay amuan. Amen, walay amuan tanan nga naa nato gikan sa Ginoo. So gusto lang mi nga mahimo ming kapiyalan sa blessing nga gihatag sa Ginoo. So amo na ning ihatag ninyo, okay ra ninyo? So ato nang gisugdan og apod-apod ang grasya, ang blessing nga gikan sa Ginoo igsoon. Again, ang tanan nga naa nato gikan sa Ginoo no. Wala tay kapanghambog no. So usa sa rason, purpose nga nung gi-bless ta ni Lord para mahimo tang channel o blessing sa mga nanginhanglan og tabang. No, so kaning mga inmates direksyon nanginhanglan gyud ni og tabang. Mao na nga atuan ning gi tabangan kay naaman tay ikatabang, no? Kay mao man ay rason nga nung gi-bless ta ni Lord natay capability to help other people para mutabang ta nila kay again walay atua igsoon. Naning kamot ta, praise God for that, pero ang tinuod tungod sa grasya sa Ginoo ang tanan-tanan nga naa nato gikan sa Ginoo. So mas maayo nga atong tabangan ang angayng tabangan basta naa lang ta ikatabang igsoon, no? Kay nakadungog ko ang uban ani nga inmates murag walay modalaw bitaw kaayo so need nila ning ngani ba, no? Mauna nga nata diri igsoon instrumentor sa ta sa Ginoo nga mo extend sa iyang blessing. So this time lack pa man ni nagpaabot ta sa atong kauban nga pulis ari igsoon nga mo abli sa aning silda bitaw para itunol ang grasya nga gikan sa Ginoo igsoon. No? Sa Ginoo man itanan no. As an expression of love ni igsoon kay lisod man kay moingon ta sa Ginoo nga nahigugma ta sa Ginoo pero natay katabang wala ta motabang sa ginahanglan no. So unsaon pag-prove sa atong love ni Lord nga nanghinan-aw ra man ta sa tabangunon. So as an expression of our love to God igsoon is kung naatay tabang ikatabang mutabang ta no kay love is an action word man dili na to ma-prove atong love ni Lord kung nang nanaw lang ta sa mga tabangunon unya naa ta ikatabang no. So praise God kay naa may grasya ni abot igsoon mao na nga naa ra poy gigamit si Lord mao na nga gi-extend ang atoang blessing sa nanginhanglan igsoon no para sa kay mayaan sa Ginoo dili ni pang content igsoon. So usa ni siya ka challenge nga kung naatay capability nga makatabang ta sa isikataw na to nga nanginhanglan og tabang din tabangan na to igsoon no kay usa na igsoon sa pagpasalamat or pag-ila nga ang naa na to dili gyud kita ang tinuod nga tag-iya kundi pinayalan lang ta. So ato lang gi-extend ang blessing nga
hatag ni Lord na to ingon nga mahimo tang gitawag og maayong kapiyalan. Because I believe the more ta makita ni Lord nga kapiyalan ta tungod kay kamao ta motabang si sikataw na to, the more pagid ta i-bless ni Lord. Amen. Knowing He is the source of everything we have right now, igsoon. So mauna ni, kompleto na namog hatag. Unya ako silang gisaaran nga sunod balik mag-Bible study na pud mi. Kay dalikyat ra niya mo ani igsoon, no? Kay ang mag-checkpoint po niya tong mga kauban ring kapulisan, no? So mauni igsoon, no? So fruitful day kayo, grabe ang blessing ni Lord. So to God be the glory.